17 anyos nga dalagang estudyante sa grade 12 giduwang gilugos o gipatay sa Purok 2 Barangay Bunga, Dakbayan sa Toledo. Lalaking sospek sa krimen nadakpa na sa kapulisan. Siya ang 29 anyos nga si Jonathan Sugabo. Silingan ra usab sa biktima. Sayra na to ang detalye pinaagi ni ining report. Wala siya, wala siya, batasan na ginaanak niya. Dili matukib ang gibating kasakit ni Ana Maria Flores sa ginangatan sa iyang 17 anyos nga anak nga si Charmaine. Kinsa napalgang wa na'y kinabuhi sa kasagabutang bahin sa Purok 2 Barangay Bunga, Toledo City. Pasado alas 6 ganiyang buntag napalgan ang biktima sa iyahang igagaw nga nagsag-ob lang unta og tubig. Nipahuway ko, napag na akong galon diya. Nipahuway ko, nangihi ko, muto kong nakita ng patayng lawas. Buto ni anak ko sa namay kuyog, asawa sa iyang, kuha ba, kung igagaw, siya rin sa kutsa, alis sa kutsa, kanay patay siya. Matod sa inahan nga alas 6 pasado kagabi, nibiya sa ilahang balay si Charmaine kay magpaload sa cellphone. Nasuta nini nga dili niya number ang gipaludan kung dili sa iyang amiga nga namalihog lang. Gikumpirmar usab sa tindahan nga nagpaload ang dalaga ug ngit-ngit nga niadtong tungura dihang nibiya kini. Wa na makauli ang dalaga, hinungdan nga gipangita nila kini hangtod na buntag na lang ug nasuta nga patay na kini. Sa pasiunang pakisusi sa Toledo City PNP at dunay agi sa tinuukan sa liog ang biktima ug naus-us usab ang short niini. Gahapon, nagkuyog pa mi, gahapon, kuyog mi anak niya nangaligo. Lugdan na, lugdi ko day, lugdan puti ka. Ambot lang atong igayunan, namuhamag man siya nako. Paraig siya ni mo, ana? Wala siya. Murag ang pamati na ko ani sir kay kani kay ngit-ngit naman gud to. Lagi siya makita nato siya ganay mga scratch diri ba. Agis kamot, possible? Di pataka ko ng kamot po, lagi lakali nga mga daghan siya. Ang panimahay sa biktima, distansya ra sa gipaludan sa number ug ngit-ngit usab kaayo. Samtang naabtan sa GMA Regional TV nga adunay lalaking nagpuyo haduol sa crime scene ug gidala sa police station. Giisip kini nga person of interest base sa pamahayag sa mga saksi di nakita sa dapit atol sa kagabion din gipatay ang biktima. Wa pa kini mulawat og pamahayag atol sa pagkutlo nining balita. Samtang ipadayag sa hepe sa Toledo City PNP Lieutenant Colonel Manny Salvatierra nga nagpadayon ang ilang investigasyon sa kaso ug nipasalig nga mahatagan og hustisya ang biktima. Yung mga may alam sa nangyari, nakakita, huwag kayong mag-hesitate na lumapit sa amin para mabigyan natin ng hustisya yung mga biktima. Nasayran nga bugtong babae si Charmaine ug working student kini aron makalampos ug makatabang sa iyang single mother. Ang iyang apuhan nga PWD, ang uniform ug medalya na lang ang gigakos sa paghandom siyang apo. Ang mga miyembro sa pamilya ug mga classmates ug mga higala nanawagan og hustisya. Layla, nakabalo na ka sa nahitabo sa imong apo? Oo. Unya, Lagi. Ito siya ko ana. kaluin tao ni Lola. Justisya mo pa ngayon. Mangayag og hustisya para sa akong anak nga madakpan ta siya mursinde lang. Manginaot ko na makonsensya ka sa gibuhat nimo sa akong anak. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.